Okay mga katugsok, may hapon na sad kaninyo no, nasad ko ay bulhaton day karon sa kaawit nga akong gasimbol para kaninyo ni pato-pato ni gusod sa huna galing sa amuang kugalingon sa tagsa kapaninganlan karong adlaw. Lahi na sad ni siya nga sweet music og hot music, double impact ni mga katugsok. Sa dili pa nako kantahon ako sa mga pabawandahan daghan gigayong salamat kaninyong ako ang mga subscribers og supporter sa tanan jud nga nagtan-aw og subaybay sa Consolidat channel nako Tutong Tugsok TV inguman sa mong main Janwa Mix TV. Tres bakak unya dayon sa akong mga subscribers ug followers katong wa maka-subscribe kamong mga subscribers nako para sa niya mutaas sa gamay ako ang subscribers kamo na bala pag-share sa inyong mga amiga mga amigo para nga matanaw sa nila o malingaw sa sila para pawagtang silang mga problema. Kining kanta ha ako ning gihigmugna para lang yun sa amua ning kugilingong grupo nga aron ninyong mahibaw-an ako ning kantahon mugna ra man ako ra gihimo-himo. Okay, nya atangin ninyo ang tumoy nga base ani sa ako ang salida karong kining video ha kay ang katong nagpa-set out nako sa tanan jud nga nagpa-set out akong i-set out karon ang tumoy ani atangin ninyo inig human ako og song awit. Awit song. Okay, daghan salamat og thank you no kaninyong tanan usbon ko way puas salamat kaninyo ako ang mga supporters tanan jud mga viewers subscribers. Thank you, God bless kaninyong tanan amping sa matag usa og tan-aw mo ni ako ang salida paminaw sa kong kanta as symbol sa nahuna para makapabagtang sa problemang dagko. Pulisad tong gagmay. Okay mga katugsok, awit music maestro. Upat mi kamanag amigo nga pulos jud mga guwat sinanggo ang amo ang kamiraman maoy diliiran ninyo makitaan tungod kay sa among salida kaming tulorang mo pakatawa mga bataan man og tigulang lingaw kaayo silang tanan bisan asa gyud nilang dapita puwerte gyud nilang mo katawa tungod sa among salida nga purtigyo ang uban nga mga tao klase-klase lang ilang gihimo bisag na apas sila sa tarbaho mutan-aw lang gyapon kay kami tonton. Pag kadaghanas mga batanon bisig unsay ilang buhaton pag kadaghanas mga batanon sa salida sila nilingaw kay pulos man mga hanggaw ang uban nga mga batanon kasi klase lilang buhaton haron sad silang mainila nagpalit sad sila og cellphone ug ila kining gamiton pinaagi sa ilang programa nag TikTok sila haron sad kuno makakwarta pag kadaghan sa kalingawan aning atong kalibutan para sila sad makitaan ang uban nga mga tao lain-lain sad og mga trabaho sama namo nga gwat sinanggo kada adlaw haplos mo pagkatawas sa tao kung inyo kaming tutukan pirti gyud lang lipaya
kung inyo gid kaming tan-awon, kamong tanan man inyo gid kung inyo gid ming tan-awon, malingaw lang mo inoon, haron inyo kining masabtan, sa cellphone lang ninyo tutukan. Pag kalingawas mga kabataan, labi na gyud sa mga katiguangan, nga may amo ang gisran. Dinhiraba sa among sityo, ako ang pinakasyo, ako gayo'y pinaka-ilado, tungod sa among salida, sa tres buhakak og sa mix janwa, kana rabagyod na sa nila, kami tanan purting aligre nga, sa mga batanon og nikanan, maogayoy ilang sundan. Busa, ayaw lang ninyo kalimting, tutong Tolex og si Aleng, og si Janwa Mix TV. Tres buhak among pangalan, dinhi sa tibuok kalibutan, sunod ni sa mga katauhan, kay garabi laging banggiitan, tungod sa among mga salida, buak ilang babaog katawa, labi na gyud sa mga kabataan, ginikanan na piktuhan, kaysa tres buhakak silang tanan. Tres buhakak na ta mo pakatawa, andam kaninyo mga higala mo pawa sa inyong mga problema, labi na gyud sa akong channel mao say tutuki ug ayaw kalimte, Tugtong Tugsok TV, para kaninyo sa akong mga subscribers ug followers, mugna nga kanta siyaw-siyaw para malingaw. Tan-awa lang ni kaninay ang inyong amigo idol Tugtong Tugsok. Okay mga katugsok no, sa akong gingon sa tumoy sa akong kanta, ang magpa-set out ko ng adawa, ako nang i-set out sa tumoy sa akong awit. Okay, set out ko ni Genre Ranuco. Set out ko ni Sipapin Alabata Pram Parad. Set out ko ni Criseldo Abila. Set out ko diha ni Daniel Mahipos Pram Masbate. Set out ko ni Eric Okelo. Set out ko diha ni Arnold Reblasa. Reblesa. Set out ko ni Boss Emerleto Amores. Salamat boss. Set out ko diha ni Donkel TV. Set out ko ni Tolets Entera from Valencia. Ako ning kababayan sa Valencia Bukidnon. Set out ko sa tibok taga Valencia Bukidnon, ingon man sa Cagayan de Oro City. Okay, set out ko diha ni Ede Versosa from Montreal, Canada. Okay, set out ko diha ni Badres TV. Set out ko diha ni World Angel Channel from Qatar. Okay, usbon ako ang katong wa ma-set out na ko mga kaigsunan o akong mga katugsok. I-set out na mo karong sunod na sa nakong mga awit o uban pa na kong pagbuhat-buhat alang sa kong gugalingong inadlang tarbaho. Og ketong taga Cagayan de Oro City, labi na gyud sa relocation Kamakawan,
Set out ko diha ko ang mga amigo, mga kautol nako ingon man sa ko ang mga parente o agaw diha o mga ayuan o gayaan nila Tio Hildo, manay Openg, sila si Dade manang training o si Naldo, sila si Epreng, sila nananjod ang mga anak ni Tio Epreng o ingon man sa kong maguwang nga si Manicolas o siyang bata nga set out ko diha ni Grace, Benny, Iris o ni nalimot ko sa kong mga pagumangkon di anak sa kong maguwang si Nicolas Bunghanoy og ni sayang asawa nga si Belia Bunghanoy og sa Valencia Bukidnon set out ko sa kong mga igsuon ni Andreo manang Siling si Ano akong pagumangkon og si Ramel si Atan og ang ilang mga asawa ingon man sa kong igsuon si Titi Baloy og si Manang Ibeng og siyang anak si Noel Ninit og si Warren og si Iris og si Renren katong babae niya liwat sad sa amo ang inahan siyang apuan nanay na ring set out ko diha sad sa ko ang maguwang si Manang Munina ug siyang mga bata si Kokoy Asares, si Palang Asares og si Jerome Asares og si Remo Asares og si Abit Asares og nalimot ko siyang mga pagumangko na kauban kay gagmay pa sila nga akong gibiyaan dito sa Mindanao. Ang ingon man sa taga Valencia Bukidnon sa akong mga amigo diha sa Tandakol ug akong igagaw set out nako si Lalaw sa Balande ug iyang mga anak ug sa akong mga amigo si Nining Gibahon ug si Junjun Gibahon ug sa ayang mga igsuon si Umme, si Bebe, si Eme ug si Insik ug si Tatang ug sa iyang mga kaigsuonan diha sa tanan tibuok gyud nga taga sitio Tandakol og gadtos Kambangon og sa Kole sila si Insidenya akong ayaan og siyang mga anak tanan yun set out nako sa akong kaliwat diha dapita. Thank you, God bless amping mo para sa inyong pamilya ingon man sa akong mga followers ug subscribers set out daghan kayong salamat sa inyong pagsuporta kay og sa ako nang gingon way puas na salamat diha kaninyo kay og wala sad mi labi na sa among main Janwa Mix TV 3 Bokak og sa akong channel Tutong Tugsok TV. Ako ri ay ang inyong amigo nga mupakatawa diha kaninyo. Tutong Tugsok